May pog style ning mga politiko dito sa Imus, Cavite, no? Okay. O sa ganito ilang style day? Libreng tambal. Na ay mga tambal labi na sa mga maintenance sa matoy mong Uy, kagwapo gud ana kung libreng tambal. Nindot kayo gyud. Unya. Pero na may ilang naong sa ilaha pong butangan nagtambal god. Agiripak nila. Di ba basta Giripak nila ang tambal. Unya pag ripak na nila, ihatag dito sa ilang kining mga constituents. Nanay bagadagway nila day. Abi kay nako pagdanan ako na glance nako gahapon sa social media. Abi nako og kanang mga doktor ba nga nagrecommend og kana or mga endorser sa tambal ana. Abi nimo mga midrep? Abi nako mga midrep or mga artista nga nag-endorso ba og mga tambal. Yes, Sus kay politiko man di ay. So mauna nga nagbitaw diri day gitan-aw na kung lagway ng imong gi pasa ba. Mga gwapo ba yapod? Uy, kini sa kuan ni day barang sa high blood di day. Ang asaan ni? Kini simpas sa Kanalosartan sa kuan na. Sa high blood. High blood pod. Metformin para sa sugar ba? Sugar man ni day. Para ginis mga senior day. Kuyawa sa ilang style giripak unya na ay pangan dagway nga nagngisis baga politiko sa Cavite day ne? Sa Imus Cavite. Imus Cavite, may siya no? Nidagan ni sila pagka board member ang usapod city councilor. Kuyawa day libreng gamot mula kay board member Lloyd Haro. Kuyawa. City councilor. Shernan Haro. Yawa. Basta na. Maayo uga propagandista. Maayo. Propagandista ni. Howd kayo. Dili mo gawas ang creativity sa mga politiko. Basta day. Pasay ka na inyong politiko dihaing na ay papildi. Ay pa sunduga. Basta. Ipasundog. Pabrayta ini og style. Sa may kasulti nimo okay ra ba ni nga estilo ni? Lain gyud kayo. Sama ni councilor sama kanini board member man ni sila. Na kini sila si isa city councilor. So buti pasabot ug ako masayop mga inconvenient yun ni sila. Diba? Pero ang ako pangutana day, why karon lang? Diba? Nga angat ang eleksyon. Katuon ta to mga makaingon ta nga dili ni siya pamulitika. Katuon ta ni pagsugod pa lang sa ilabaga kasamang pagdumala or pagpangalagad. Mao na unta ni para makaingon ta day ba nga kuya wag yun mamulitig kag pangampanya ni mga politiko ha. Pero diba? Malay ni mo Dokin. Sa una unta ni. Dugay na dai sila naghatag. Malay ni mo niya. Karon lang nila gibutang agnaw.